matagbaw gyud ang Ginoo sa ato ang pagpangalagad kaniya. Kay labi na ning katapusang mga adlaw, haduol na ang iyang pag-abot. So gusto niya nga daghan ang masangyawan, daghan ang mapaabtan sa mensahe sa kaluwasan. Ug kung kita nakabaton sa kaluwasan, ato kini ipaambit sa uban. May pagtan-aw sa mga kigsunan dinhi sa atong panag-uban, sa ato ang pagpadayon sa paghisgot kabahin sa mga pulong or katapusang mga pulong giluwatan sa ato ang Ginoong Hesukristo samtang siya gilansang dito sa cross sa Kalbaryo. Ato ang susihon ang ikalimang pulong ayaha nga giluwatan, sumala diha sa Juan 19:28. Atong makita din ang iyahang pulong nga importante kaayo nato nga mahinumduman sa ato ang tagsa-tagsa. Matud pa mga kigsunan sa giingon diha I thirst. So atong tan-awon sa Cebuano, atong makita ang giingon diri sa Cebuano nga nagkanayon mga kigsunan sa Juan 19 versikulo 28. Matud pa sa pulong sa Dios mga kigsunan diha sa Juan 19:28. Humani ini si Jesus nga nasayod nga ang tanan natuman na ug aron pagtuman sa kasulatan miingon, giuhaw ako. So dinhi atong hatagag pagtagad ang importansya sa iyaha nga giingon, giuhaw ako. Or sa English, I thirst. Kung atong susihon sa tawhanon nga bahin ni Ginoong Hesus, natural lang nga siya uhawon gyud mga igsuon tungod kay tingali parte naging kapuya pod ang iyang lawas, daghang mga singot nga miagas sa iyang lawas. So daghang tubig nga ninggawas sa iyang lawas mga igsuon. So natural lang tingali nga siya diha sa physical bation gyud og kauhaw. Pero pagkangalan nga doon na siya lalom nga ipasabot diri kanato sa iyang pagsulti niini, so naghisgot siya sa espirituhanon nga bahin lang gihapon. So sa iyang pag-ingon nga giuhaw ako, naa gid siya buot ipasabot niini dire sa atong tagsa-tagsa ka kinabuhi ingon nga mga Kristohanon nga doon natay mga obligasyon nga angay natong tumanon alang sa kahimayaan sa atong buhi nga Dios. Atong kahinumduman, dunay mga parable si Jesus Christ nga nagisgot nga kabahin sa iyahang harvest. Matud pa niya, the harvest is so plentiful but the laborers are few. So jutay lang kaayo ang makahimo sa pagbuhat sa harvest. So nanginahanglan pa siya og daghan nga mo harvest tungod kay dako kayo ang alanihon. So tungod niini ma-relate na to nga nangandoy siya, giuhaw siya sa ato ang mga kadasig, sa ato ang pagtrabaho alang sa iyahang mga buluhaton nga iyang ipatuman diri kanato. Iyatang gipili mga igsuon aron nga mubuhat sa iyang kaubuton. Wala ta niya pilia aron nga mahimo lang tang walay kahimuan, mahimo tang walay pulos atong pagkakristohanon. Gipatubo ta niya, gipa-increase niya ang ato ang Christian life aron nga aduna kini kahimuan, gipa-mature niya mga kaigsuonan. So sa dihang mature na ta diha sa atong pagtuo kang Kristo, unya wala ta mo buhat sa tanan nga gipabuhat niya diri kanato. So makaingon gyud ang Ginoo nga giuhaw siya. So tingali sa sinugdanan partitang pagkadasiga, partitang mubuhat sa iyang kaubuton, dasig kayo ta, dali kay tang mo
trabaho sa iyang ipabuhat diri kanato, kung dunay mga lakaw nga kanang paras kahimayaan sa Ginoo, mga Bible studies, mga anniversaries, mga prayer meetings na ata sa sugod pertitang pagkaaktibuha. O niya bisan ganig dili ta ingnon magpangutana pagid ta mga kaigsunan. Ban daghan sa mga tao karon nga sa sinugdanan ingon ana ang ginahimo na perting pagkaaktibuha apan sa diha nga miabot na ang kadugayon sa ilahang pagtuo ug pagpangalagad sa Ginoo, hinay na kaayo daw sa wala nay lihok nga makita alang sa bulhaton sa Dios. Munang tungod ni ana, makaingon gyud ang Ginoo sa atong espirituhanong bahin nga giuhaw siya or gimingaw siya sa ato ang kadasig, sa ato ang pagka masinugtanon sa iyahang mga buluhaton. Makaingon ta nga sama rag miingon si Ginoong Hesus nga asa naman ang imuhang kadasig, nangandoy ko atong maong mga kadasig o sa pagkaaktibo nimo sa sugod nga karon wala na kaayo nako makita, no? Okay, mao nay pangandoy gyud sa Ginoo nga ang iyahang mga katawhan magmadasigon, sana aktibo ba mo trabaho gayon uban sa gahom sa Ginoo. Kay naa man nato ang iyahang giya, ang balaang espiritu na adiri kanato. So imposible kayo nga dili ta ka tuman sa iyang kaubuton. Kay mag-uban siya kanato. Giyahan ta niya, tabangan pagid ta niya. Lahi ang Ginoo nga musugo nato mga kigsunan kaysa tao. Kay ang tao musugo diri kanato labi naglayo ang ipatrabaho o ipaadto. Ang tao kasagaran dili na mukuyog. Kita ray mo adto, kita ray mo buhat didto. Apan kon ang Ginoo mo ingon sa iyang pagsugo diri kanato mga igsoon, siya anaa magauban siya og giyahan paganita niya, tabangan ta niya, makita nato nga siya maoy mubuhat gyud mga kaigsuonan. Nakaibalo siya nga dili nato kaya, apan iyahang buhaton ang dili nato makaya. So walay rason nga magmaluyahon kita, bagdoy-bagdoy o magbaliwala na lang sa ato ang mga obligasyon. Gusto gid sa Ginoo, nangandoy gid siya na sa ato mga obligasyon padayon nato kining buhaton ug tumanon nga makita ang progresibo nga pagpatuman ining tanan sa ato nga kinabuhi. So kung sa una sa pagsugod nato kusog tang moampo, so gusto sa Ginoo magpadayon kini. Muna yung pangandoy nga mas mulig-on pa ug muhugot pa ang atong pagkamainampuon. Ug kung sa una kusog tang mubasa sa Biblia, gusto sa Ginoo nga magpadayon kini ug gani mas muhamtong kita pinaagi sa atong pagpatuman ini diri sa atong kinabuhi. So mo na ibot pasabot sa Ginoo sa iyang pag-ingon, giuhaw ako. So samang paagi, sama ra ang word nga giuhaw ako, parihara na sa gigutom ako. Parihara na sa nangandoy ko or gimingaw ko, no? So dunay pangandoy ang Ginoo sa atong kinabuhi nga dapat nato nga ipakita na gyud ngadto kaniya. Gitagaan ta niyag mga gasa, gitagaan ta niyag kapabilidad o katakos aron nga mabuhat nato na tanan. Pero dili sa ingon nga ang ato mga capabilities ato na ning ipasigarbo, ato na ning ipanghambog nato sa kalibutan. Kung dili mga igsoon, ato hinuon kini nga gamiton uban ang pagpaubos kay ang Ginoo mas malipay niadtong mapaubsanon sa ilahang pagtuman sa kaubuton sa Dios. So dili pud ta nang magpasigarbo ta, manghambog ta mga kigsunan. Kay diha mawala na pod ang tinguha sa Ginoo nga dili na siya ganahan nga mo gamit Hinuon nato,
So mubalik na pud nga moingon na pud siya nato giuhaw ako. So magbalik-balik mga kaigsunan. So hinaot nga dili na siya mahitabo diri sa ato nga kinabuhi kay ato man gyud nga tumanon ang iyang kauboton uban sa dakong pagpaubos atong kagalingon. Nga dihang dapita matagbaw gyud ang Ginoo sa ato ang pagpangalagad kaniya. Kay labi na ning katapusang mga adlaw, haduol na ang iyang pag-abot. So gusto niya nga daghan ang masangyawan, daghan ang mapaabtan sa mensahe sa kaluwasan. Ug kung kita nakabaton sa kaluwasan, ato kini ipaambit sa uban. Ug kung ugaling mga kigsunan karon diha sa imuhang kaugalingon, wala pa man nimo makaplagi ang kaluwasan, wa pa nimo masiguro kini. So kinala imo usa na nga sigurohon sa imong kinabuhi aron nga magamit pug kas Ginoo human nimo kana nga buhaton. So kung gusto nimo nga makaplagan ng Ginoo, madawat sa imong kinabuhi, kinahanglan imo pud nga i-acknowledge mong kinabuhi nga usa ka makasasala ug ang sala mo ay nakababag nato diha sa tong pagduol sa Ginoo. Dili siya ganahan nga sa atong pagpakigrelasyon diha kaniya ang sala magpabilin. So mo nang muduol ta diha kaniya uban sa pagpangayo sa atong kapasayloan, no? Mangayo ta kapasayloan sa atong mga sala aron nga ihapod ta gyud nga dawaton ug mosulod siya sa atong kinabuhi, maghari siya mga kaigsunan. So kinahanglang pahinluan nato atong kasing-kasing pinagi sa miling dugo ni Kristo Jesus. Dawaton nato siya nga Ginoo manluluwas human mapahinluan nato atong mga kalapasan o kasalanan. Nining mga sala nga ato nga nahimo gikan kaniadto karon ug sa umaabot. Ug ang Dios matinud-anon nga mubuhat niini alang kanato.